Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Nay Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Albert. Single. Taga-Katayngan Masbate. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon karon. Kay nahack man guding akong FB account sa akong kuyab nga nag-scam sad nako. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Wa ko may bus na para sa mga lugar. Oh, kanang babae sa at mga nagkaunglandan. Kaya na ba si tanaw na? Nakailan ka siya na po. Uy, lain mo ka nawan? Mura bang naka-like ni? May naibog ba sabi na? Katayan! Yan ang bus para mo. Musakay na ko. Katayan! Ano? Apa? Dabi sa bintana dapat kay mayo ning ginapita kay ay. Makaulit na dyan ko sa amo. Ha? Oo, bakante mo na. Dalan na to. Kanta? Ha? Salamat. Ako din si Em. Ikaw? Ako din si Albert. So, di ko ka-license civil engineer. Dugay na kong nagtrabaho sa MDC. May sakyan na naman ganit na palit. Mo ba? O niya nga nag-commute ka man ron? Da, mamagot ka kauban sa biyahe, good. Kung di ko kailangan mag-drive nga, wapay kauban sa sakyanan. Ah, Ano sa din trabaho niyo? estudyante ako. Noong, alam ko kuha ko na ako mag-paper sa amo. Ano sa may course na mo? Criminology. Mag-police di ay ka. Ano sa din mong FB name o cellphone number, ewan magka-chat-chatan. Hambuga. May kachat-chat naman. May aim naman. Kung engineer ba yun? Pero bro, uyawan yung bayhan na. Uyawan ka? Nga naman. Usahin ko. Kung mag-live na, mag-atik ang suicide. Ha? Lagi? Naligot ang PC. Maglaslas. Uy, sa may problema na nga, dato na nga. Ganun may biya po niya. Munang i-comfort na po siya kung down na pa siya sa kinabuhi. Agay, na-inlove ka na bro. Magkauyab naman na bro. Hindi mo yung ba nabito na ako bro? Interesado gilay ka na niya. Ako mo na. Good luck bro, good luck. Salamat sa comfort time. Magtawid na. Isabat na tagaan. Ha? Gisugot ako nung Ed? Salamat! Salamat kayo! I love you! Bisang katubuan dili ang mga gipanunti ni Em na ko. Apa na-develop ko niya dahil active comfort niya. Murag na lukmay ang akong gibatit. Gawa na ko mag-mind. Kung tinunod ba ang tanan niya gipanunti na ko. Hantod nga nagkita ni. Kung napagudusan na ko siya, kung nag-ipon niya. Ganahan sa siyang magkaanak. Kay daghan naman kuno siyang pundar. May upat kuno siya kabay. May kayutaan, o kahumayan. O may beach pa. Karang-tanan wa na ko magkita. Pero ni patol pagyapon ko niya, kay in love na jud ko niya. Hantod nga ni uli ni adto sa probinsya, aron adto sa mga. Kay online man ang akong klase, siya nangitang among kabangan.
Unya, unsa man itabo mo yun? Kinahanglan ibaligyan akong tanan akong properties. Ano? Daghan ko penalty sa bangko. Sa ko trabaho. Tungod kay wala ko magkatungan sa trabaho tungod aning akong pagmaptos karon. Sorry. Kinahanglan man kong mabayad sa penalties. Aron dili ko bukton sa bangko. Mga ibaligya ko na lang ang tanan akong napundar. May kawaman ba ta og kwarta din sa inyong probinsyal? Aron may magkamit-kamit ko sa pag-process na ako sa pagbaligya sa akong mga properties. Ilisan naman na niya ako. Sige. Pamurag ang akong maestra sa una din eh. Nagpahom to kwarta. Akong suyan. Makapahuwang po nimo pero magkinahanglan tag maker al. Bisag mong lula og lolo lang atong papilmahon. Ay, ma'am. Di lang ko sila yapil-apil lang may. Kasabaan niya ko. Ano lang, ma'am. Kani, ma'am. I-collateral lang na ako akong motor. May ORCR man to. Nahala sige. Kana na lang. Salamat. Salamat kay nakawamit ka, Al. So, manangiton ako nimo nga. Mupauli ako sa among probinsya. Kay magbaligya ako sa akong properties dito. Ibilin lang ako nimo ang bata. Kay nag-review na lang bitaw ka para sa imong civil service exam. Sige. Basta, pag-amping sa inyo. Ano maning akong FB nga? Nalag-out naman eh. Hindi naman ko makalag binibalik. Nga nung ka eh. Sura niyo eh. Ang akong mga contacts nasa messenger. Huwag sila sa mama. Gusto nga akong Google account. Nga naman eh. So yan akong buhat lang FB account eh. Kung ipag-add ako sa mama. Si mama. Matawag mo na yun? Hello, ma. Uy, Albert, asa naman di ay mo si Em? Namalin di ay mo gipuyan? Lain na sa lagi ng imong account. Kabuang ninyo ni Em. Uy, dagan na di ay mo katraso og nautangan ninyo. Halos tanan na itong paryente nga FP friend nimo sa lain nimong account. Kung gipost paya mo sa inyong mga nautangan nga mga scammer ko na mo. Unsa? Taas pa kayo ang istorya bahin sa pagkahack sa kong FB account. Huwag akong naibawan, ang ako rin kaipon ang naginili. Nilaya sa kong kaipon, da ang among anak man sa mong away. Nabalaka ko, kay gisuwayan na ba ito niyag dunggam sa kutsilyo ng among anak. Di ang nikuha unta kong police clearance, gihold ko sa police station, kidikihaday kong staffa sa kong maestra, nga akong nahuman ng kwarta. Apag gipensahan dayon ko lang mama, kung sa akong iyan, kung uyuan. Ang ako mga pangutana mo, kinimusunod. Unang pangutana. Niabot og 534,000 ang kwarta nga nasayan sa usa ka tawo lang ngadto sa akong kaipon. Nga gibaligyaan ko kunuhay sa sikinan nga Ford. Ako ba ang manubag ani? Nga wa man ko'y kalimutan ani? Ug dili man sab sa akong panganak kasend? Ikaduhang pangutana. May mga nautangan sab nga akong mga kaila gamit ang akong FB account. Gipost ko nila nga scammer. Qualified theft. Diin, naapang akong anak sa picture. Matag post, may sobra 1K nga share o comments. O si angay kong buhaton ani, sa sobra nilang pagpakauaw na ko.
Ikatulong pangutana. Nilayas ang akong kaipon humani mag-away diyang nasayod ko sa tanan. Gidani ang among anak. Kausara ba ni ana diyang nag-away mo, iyang gihan-an og kutsilyo ang bata ug magsigit pud ni siya ateng og hikog. Pwede ba nako makuha ang custody sa bata? Unsa ko maagi? Ikaupat ug katapusang pangutana. Unsaon ko sa pagukod ang akong kanhi kaipon aron say manubag ani mga salaod nga gigamit niya ang akong pangan ug kataw o ang akong FB account. Gawa sa PAW, may lain pa ba kong maduulan nga abogado nga libre karon? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Albert. Ayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw for this episode ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana o mga problema katong mga gibiyaan, katong mga gipaasa, ang mga gipasakitan. Kuy, ay namog kabalaka na sa Attorney Elaine. Ay magsturya ta nga na inyong problema ay na mo pagduha-duha, ay na mo sige mogtok din ha. Bangon, isuwat ang inyong mga pangutana, hatagin ni klarong background, unsay nahitabo, ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, palihog lang, kompletuha ang mga detalye. Uy guys, sa katong gusto mo dagan ba, tune in good mo sa ato ang IFM, no? Nga, natay mo lang fun run karong September kay anniversary sa DYHP. So, maka-happy ang ato ang mga activities for September. So, I hope, no, nga inyong hatagan o panahon nga maka-join mo aning ato ang fun run. Dina na sa IT Park karong September na ay mga details na sa ato ang Facebook page kung unsaon ninyo pag join sa ato ang fun run. Kita-kita dito guys. Kay basin mo apil ko og dagan. Dagan-dagan lang good, no? But kita ta dito, okay? Letter sender nato karong adlaw si Albert, taga Katangian Masbate. Punto legal ang iyang pangutana kabahin sa iyahang situation kay nahack ang iyang Facebook account. Sa iyahang uyab nga nag-scam sad kuno niya. Hagoy, maurag yun nakaingon ani ang pag-scam niya, no? Naibog man gyud ka ani, nadara gyud ka ani mohang pag-uyab-uyab online, pero mo lagi ni nahack ang imuhang account niya. Nahibaw og ang imong nahibaw-an, no? Ang imuharang kaipon may naghimo ana nya nilayas naman tong iyang kaipon guys, diba? Ato man tong nakuan sa drama ug sa saysay po ni Albert, no? So medyo violente ba dito, no, ang iyang asawa, no? Unya gikiha sa siyang estafa sa iyahang maestra kay tungod lagi nga giilad kato nakahuwa mo kwarta. So mao ni hugkoy kadako ni abot og 534,000 ang kwarta nga na-send sa usa ka tawo lang ngadto sa iyahang kaipon nga gibaligyaan kintahay sa sakyanan nga Ford. Siya baday kunoy manubag, siya baday kuno madubag nga wa man siya kalibutan ani og dili man sab sa iyahang pangalan nakasend. Okay. So of course dili makadepensa man ka ana. Una, makadefend ka nga nahack ang imuhang account. Second, di man ikay ni dawat, wa may proof, wala man kay gain, no? Ang kaning mga kaso sa estafa, ang kaning pagpangawat, ang kanang intent to gain. If you did not benefit anything and there is no link or proof nga ikaw ang naka-benefit or nakadawat sa kwarta, di man kay gipadalhan, then pwede ra gyud na nimo malutsan na dili ikaw ang manubag o makihaan.
Okay? Ikaduhang pangutana guys, may mga nautangan sad ang iyahang kunong nga iyahan, may mga nautangan sad kunong nga iyahang mga kaila gamit ang iyang Facebook account. Bili ba no? Gipost ko nila nga scammer. Gipost ko no siya nga scammer. Qualified theft, magnanakaw. Diin naa pa ang iyahang anak sa picture ay matag post may sobra 1,000 nga share ug comment. Hala unsay angay kuno niyang buhaton. Kay grabe lang pagpakauwaw. Okay, kana di gyud na butang talang no, butang talang. Ikaw mismo ang nangilad, even if ikaw Albert dili sakto, dili makiangayon nga i-post kanila. The remedy nga dapat nilang buhaton mo kiha nimo ug dili mo pakauwaw nimo. That is prohibited under the cybercrime law. Cyber libel ang tawag ana, posible sad ganing ma cyberbullying ug dili sad pwede no nga ipakita ang picture sa bata kay menor de edad mani. So daghan kay silang violation under the law nga pwede nimo sila ma-filean og kaso maski pag tinuod samot na nga dili tinuod kay dili man ikay nangilad katuman ang imuhang ex ito imuhang kapuyo no. So dili muna ako ang gina-advise no guys, dili gyud nato gamiton ang social media sa pagpakauwaw, panaot, pagpahungaw sa ato ang gibati wherein bati na ang ato ang masturya, dili nindot as against another person because sometimes guys no, mo border baya na siya sa pagpanaot or libel. Maski pag tinuod, the fact na inyong gi-publicly and openly gipakauwawan na di man siya sakto man ang rin siya pakauwawan attorney kay kasaman nangilad man, no. Your remedy is not to insult, is not to embarrass. Pili na mao ang ato ang solusyon. Naatay balaod. Mubitong naatay mga balaod. That is why we have laws to promote order. Para kung nayatakan mangganita, naatay remedyo kung unsaon na to pag-address kaning mga nanapak na to. Dili nga mubuhat pud ta ug lain nga butang nga gidili pud sa balaod. Okay? So, no? So dapat dili ra pud kanila i-post kay sayop sad na ang ilahang pangasamin sa imuha. Kibaw ba sila nga kanang samot na nga kibaw sila nga nahack ang imong account. Ikatulong pangutana, nilaya sa akong kaipon human mi mag-away dihang nasayod ko sa tanan. Gidala niya ang among anak. Kausara ba dihang nag-away ni iyang gihan-an og kutsilyo ang bata ug delikado ug magsige pud siya og attempt og hikog unstable ni utok imong pares Albert. Uy, pwede ba nako makuha ang custody sa bata unsay pamaagi? I think you can because if naay violent tendencies ang mama, although as a matter of general rule no, ang bata supposedly adto gyud na sa mama tungod kay ang bata nga illegitimate adto man gyud na sa mama. Wa man mo na minyo no sa ako ang nasabtan single man ka Albert. So nagpuyo ra mo. Pero if we will be able to show no nga naadi ay mga surrounding and compelling nga mga circumstances nga makaingunta nga dili fit ang mama, makadaot sa development sa mama ang continued custody sa ilahang anak. We di gyud nato mabawian og katungod og custody ang mama, mahatag gyud nato kung atong mapakita pud nga mas capable pud ka Albert no unya ang iyahang mga ginikanan ug iyang pamilya tigulang na or wa na no kay secondary pwede mangud untang lulog-lula niya kung wala isud pod then pwede kayo nato siya kuan og custody. Sunod og katapusan niyang pangutana well unsay pamaagi of course no we'll have to go to court kay di man na siya inaanak kasayon. We'll have to show nga naa siya psychological or mental health issues o problem. Kaya ka naman sige hatag hipog, manion kag kutsilyo sa bata. Murang medyo signs na siya of violence or violent tendencies which is a mental health issue no or a psychological issue. So i-prove po na nato no. Ang korte gyud ana mo deklarar nga makuhaan og custody ang mama. Katapusang pangutana unsaon ko paggukod ang akong kaning kaipon aron siya manubag aning mga salaod nga gigamit niya ang ako ang pagkataw ug ang akong FB account gawas sa public attorney's office. May lain pa ba kong maduulan nga abogado nga libre karon? Well, I'd be very honest na apod baya kaning sa IDT nato nga legal aid but need bang gud ta mo qualify no? Of course ang kaning mga serbisyo nga
legal nga mahatag na tog libre para gyud pod sa katong qualified nga mga indigent or katong mga kliyente nga wa gyud capable means to pay a lawyer, no? So if you are qualified, Albert, pwede po ka modulog dito sa IBP, Integrated Bar of the Philippines, Cebu or Cebu City Chapter, or sa Public Attorney's Office. Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Mana so sa ka aw. Darating man ang isang araw, lilisan ang mata na. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukintig paminawan, nining handumanan sa usa ka awit, ug ingon man sa mga artista nga maghatag. Uy, nining akong kaawit. Ako si Fredo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaawit, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung sakaling ikaw ay Tingin mo na ang araw at ang buwan, di nasisikat kailanman. Kung sakaling ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko lalayo. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kalalaki nga taga Magdugo, Toledo City nga tumatatampo nagdasingan nga Fredo. Ma, pa, manangin unta ko ninyo nga muadto ko sa upon. Magunsa man ka dito sa upon, Fredo? Manarbaho ko dito, ma. Unsa? O unsa man sa trabaho ang imong sudlan? Bisag unsa ko lang gud, ma. Magpatabang lang ko ni kuya dito. Unsa man dong? Ato ning paduon si Fredo sa upon? Sige. Padto alala day. Total, tuwa man na siya maguang dito. Salamat, pa. Basig magpabadlong kas imong magkuwang didto, ha? Dili mo, oy. Ako pa, buutan ako, ha. Mantay bitaw. O niya kanus aman kamugikan. Ugma pohon, ma. Muadto na ko silang kuya sa upon. Uy, timing kay mong pag-anhirong kay nakoy kapasugdan mo trabaho. Mo ba, kuya? Nuta ko. Unya, kanus ko magsugod og trabaho. Ako itong tawagan ron. Ron ugma, makasugod ka. May gani kay may trabaho din ko pag abot na ko din eh. Dili ko maglaay. Hi! Bago ka din eh? Oh. Taga-diin man sad ka. Taga Magdugo, Toledo ko. Mao ba? O sa masingani mo? Fredo. Ako di si May. Naunsa mo? Di man hinuog ko makatog. Magsige naman hinuog ko huna-huna ni May. Hi, May. Mupauli na ka? Oh, Fred. Nga naman? Pwede nga manuro na ta? O sa beto isuroy, bingka? Dili.
balde og langgana. Baw sa da. Itaw eh. Unsa man, wa ka magdali? Mag-snacks lang ko ta. Unya, istorya ta ba? Oh, sige. May, dugay-dugay naman kita nga nagaila. Pwede na ka akong manguyab ni mo? Ha? Bitaw, may isulti lang ko ni mo. Sa tinuod lang, ganahan kay ko ni mo, May. I love you. Fredo. May paglaom ka ako ni mo, May. Wa. Ha? Joke ra, uy. Siya baya. Nanghupaw, baya dayon. Ganahan sa ko ni mo, Fred. Ha? Tinuod ka, May? O, lagi. Wa di ka makabantay nga ako'y unang nitagad ni mo atong una ta nagkita. Nakabantay man. Nakalitan ang ganit ko ato. Nidool ko ni mo kay ganahan sa ko ni mo, Fred. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. Uyab na ta. Oh, Fred. Uyab na ta. Salamat, May. Di nga lingaw na kay ikas yung trabaho kay naam di kay uyab. Nalipay na sa kukuya kay nakauyab na ko din Kung sa gani, pag minyo na nga rin, makakita na kang liwat. Uy, unya na kuya eh. Magtigom sa mi. Unya na minyo-minyo. Dali eres pa dahon sa. Walang hibaw eh. Usa naman di kita katuig. So kata nagkauyab mi. Maog yun. Mura lagwa, no? May, day. Mo sugot ka? Saan sa man? Magminyo na lang ta. Ha? Gusto unta ko nga magminyo na lang ta. Sorry kayo, Fred, ha, pero wa pa man na sa kung una-una. Kung gusto kang magminyo, pangita na laglain. May. Haram ko kinuntak ni May. Di mo ginmutubag. Nga ano ka di siya? Nga naman ka? Nga ni anhi magkas akong gipuyan? Dili mo ga makontak. Ganinar ako sig panawag ni mo. Kana kay dili makontak, wa na ganahin ni mo? May, naunsa di ka? Wa! Nga no di ay? Mura lagig. Lain na imong timpla. Naunsa di ka, ha? Gusto kang mahibaw? Ngano lagi ka? Wa na ko'y gusto ni mo. Makigbuwag na ko ni mo. Kay nagbalik na sa kong ex. Sa? Usa? Muna kasi mong trabaho? O, kuya. Uy, nga man? Huwag na ko'y gana mo trabaho, kuya, eh. Kay nagbuwag na misa kong uyab. Ay, pastilan. Tugod as babae, muundang kasi mong trabaho. Sorry, kuya. Sakitan magod ko kay pirmi man ming magkita. Muundang na lang ko sa kong trabaho. O mupauli na lang ko sa ato. Ay, pastilan. Babae ra hinundan, iundang ka na sa imong trabaho. Opa. Ay, baya. Unya magunsa naman lang ka din his ato. Mabalik lang ko sa pagpanguma.
pag-anhil lang ko sa bukid. Dili pa ko masakitan. Hoy, friend! Oh. Hoy! Uy, si Bajunjun eh. Bajunjun! Kumusta naman ka, bay? Ha? Niya, bay. Dili lagi okay, kay bag-ura kong gibugan sa kong uyab. Baya! Gol! Ay, gol ya eh. Babayra na eh. Naidagang babay? Karong gabi ay, kuyog ta. Na ako'y, kaya na'y kalingawan dun sa laing barangay. Naidagang guwapa dito. Dali bay, dagang guwapa dali bay ka sa atong barangay. Huwag doon ako'y pilailan ni mo. Ha? Kitsa mo na? Basta, kuyog lang na ako. Kay doon ako'y pilailan ni mo. Bye, Fred. Mani akong gingon ni mo. Bago na tong amiga, si Lovely. Ha? Lovely. Ang buutan na akong amigo si Frido. Hi, Lovely. Hello. Kasi paminaw ni mo, ha? Napingan, Lovely, oh. Bitaw Di ba? ba? Lovely kayo, no? Guwapa siya bay o buutan. Nya. Ay, napaglangay-langay diya. Birahe na yun! I love you, Lovely. Fred. Bisan tuod o bago lang tayo nagkaila. Pero, abi mo, Lovely, gaan kayo nga akong feelings ni mo. O nahibaw ko nga, love ning akong ibatik ni mo. May paglaom ka ko, love. Muang ko lang sab ko tinuod, Fred, ha? Ang tinuod, ganahan sab ko nimo. Nga sa ato pa, kita na? Oh, Fred. Ako nakagisugot. Salamat kayo, love. Bay, may noonday nga uyab na mo ni Lovely. Lipay kay kunyong duha na. Ako sabay, lipay sa ko. Nga, gisugot ako ni Lovely. Love, taod-taod naman kita nga nagkauyab, no? Musugot ka nga magbinyot na nata? Ha? Magkataas na ba yan atong edad? Gusto na ko nga mahimutang na ta. Love? Fred. May isulti ko nimo. O ginaot nga makadawat ka na ako. Unsa man na, love? Fred, may duhan ako ka anak. Unsa? Sorry kayo nga wako musulti nimo ini. Sorry nga nahimo kong makako nimo. Love. Karon nga nasayod na kas matuod akong pagkatao. Mahimo na ka magpalayo na ako. Dili. Fredo. Nahibaw ka? Sa ako nasairan karon. Nisamot ang akong gibating kaluoy diyan mo. Fredo. Magbinyita. Kay andam kong mga mahan sa imong mga anak. Salamat, Fred. Naunsa mo ka? Nanghupaw ka mangod. Ako lang nauna dong ba? Pobre ka ayo ta. Pagpangumar gyud ang atong panginabuhi sukat pagit sa una. Ngano mo gede og pagpanguma lang. Ang importante day nga buhi ta. Og malipayon. Og nakapakaon ta sa itong mga anak. Gusto ko kausaban sa itong pagpuyo, dong. Ha? Unsay bot nimo ipasabot? Mularga ko og Manila, dong. Ha? Naman ko'y amiga nga to ang magtrabaho sa Manila. Iya kong tabangan nga makasud og trabaho dito. Dong, muadto ko ha. Day. Dong, sabta lang gud ko. Hindi pula nagat kay kuning atong kahimtang nga nagsigilag ugmad sa yuta. Mong sige na gud. Mularga lagod ko sa Manila.
Day, Ayaw ka bala ka, dong. Manawag na ko permini mo. Dong, sige na ba? Tumani lang good ko. sige day. Tumanan di kasi mong gusto nga muadto sa Manila. Pag-amping ba yung taon dito, ha? Ug ayaw itaon kalimot pagpanawag na ko permi day. Oo, dong. Sana mong kabuwan ang kalabay. Sukat paglarga ni Lovely. Ug uwa mo siya makontak ako. Ug dili sana ako makontak ang iya number. Pa? Kanoon naman ka? Day, imong mama, wagod makontak na ko, day. O dili sad na ko makontak ang iyang number. Ha? Kung mauna, gikalimtan na ka ni mama pa. Unsa ba akong sa nga gibuhat man ni sa inyong inahan ako, day. Unsa man. Kung darating man ang isang araw, ika'y lilis at di na matana. Pila na katuig ang nakalabay sukat paglarga ni Lovely sa Manila. Ug hangtod karon, wa gid siya makontak nako. Tingali sa mong kalisod, o hinungdan nga wa na siya mobalik nako. O kung kinsa matong gusto nga makikigalan ako, mauni ang akong number. 0997-263-0551. Hindi na kutob o daghang salamat sa pagtaganing ako. More power sa arte. Mao kato mga higalang kaagi ni Fredo nga taga Magdugo, Toledo City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan kung sakaling ikaw ay lalayo. Kung sakaling ikaw ay Ang Mount Kaagi gibata na doon sa radyo. Ricky Persuelo, garing Ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinatuloy nga naglibot sa usagawit. Yadris lang ni ining tulumanon. Handumanan sa usagawit, Carol, RMM Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.